Mayong buntag sa tanan, mga igsoon. Labaw na gyud sa atong buhi nga Dios, no? Tapos na ko siya ipasalamatan. Una gyud sa tanan, akong ipasalamatan ang Ginoo nga siya naghatag kanatog maayong panahon. Salamat sa Ginoo kay wala gyud niya gipauwan karong mga buntaga. Hallelujah. Siya po naghatag kanatog kusog ug kinabuhi. O kami usab mapasalamaton kaninyong tanan sa inyong pagtambong sa among second Women's Anniversary. Bisan sa kalayo sa inyong dapit, naagyud mo nagahatag og panahon, oras, effort ug sacrifice aron sa pagduyog sa among kalipay ug labaw na gyud sa pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Labaw sa tanan gyud, akong gipasalamatan ang Ginoo sa among buluhaton sa mga kananayan dinhi sa poblasyon to nga kami maga-celebrate uban kaninyo mga igsoon sa among second anniversary nga puno gyud mi sa kalipay ug mga kadaugan pagpasalamat tungod sa gugma sa Dios sa among buluhaton sa mga kananayan. Sulod sa duha ka tuig sa among buluhaton mga igsoon, makaingon gyud ko nga dili gyud sayon daghang mga pagsulay, mga kalisod problema, mga kabalaka, usahay anaa ang kaluya, kakapoy, na kanang makapangutana bitaw ko sa Ginoo nga, Lord, kapoy naman, kaya pa ba ninaho, mupadayon pa ba ko? Dili gyud malikayan, nga bation na mo ang kaluya, kakapoy, labi na gyud kami sa akong mama, sa akong iyaan, nalayo gyud ang among kinahanglang biyahion ug mausab ang mga kananayan kung adto na po sa ang among Bible study. Usahay mubiyahe mi nga abutan og uwan, mga bata gyud ug usahay pod magub-an og motor. Ug naa gyud po'y panahon nga ang financial igo ra gyud pang gasolina aron lamang gyud makaatin ni sa among buluhaton. Apan ang Dios kanunay gyud nagpahinumdum kanamo mga igsoon nga siya nag-uban kanunay ug wala gyud niya pasagdi sa tanan namong ginahanglan. Gitagaan miniyag kadasig sa kanunay sa among buluhaton sa mga kananayan ug ang Dios kanunay gyud nagapanalangin kanamo ug wala gyud niya kulangin. Dili sayon apan ang gusto sa Dios nga magpadayon. Kay ang kalisod nga among nasinati mao'y hinungdan aron mi malig-on ug makapadayon sa among pagpangalangin. Layo na gyud ang among naabtan. Sa duha ka tuig sa buluhaton, daghang nabag-o sa among mga kaugalingon. Daghang nakatunan sa pulong sa Dios. Daghan usab nga mga problema pagsulay nga nalampasan gyud sa mga kananayan tungod sa pagtinabangay sa mga pag-ampo. Maong padayon lang yun ta mga igsoon sa atong buluhaton, walay muundang umubiya bisan magluya na apan ang Dios yun maghatag natong kanunay kadasig. Padayon ta mga igsoon sa pagbuhat sa kinasingkasing gayon kay ang Dios ni bahala muhatag natong kadasig kaalam ug wahibalo. Padayon ta uban sa tabang sa Ginoo kay wala gyud tay mahimo dili nato makaya kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Daghan pang mga katuigan nga kita maghiusa sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Bisan kanunay tang maigo sa pulong sa Ginoo, sakit apan maunay maghatag natong kalig-on, maghatag natong pagpukaw sa atong mga kaugalingon aron ta magbag-o. Mga pagpasalamat, pagdaig ngadto lamang sa atong buhi nga Dios, tungod himaya adto lamang kami. Praise God.